Ayo! Naka diha! Ayo! Friends! Ayo! Ayo! Na, bakit tao sa? Huwag may nitubag. Friends! Huwag ba ka mulakaw, no? Friends! Ako'y tawag, Bi. Ayo! Friends! Huwag may nitubag, no? Ito ba? Ito? Adungan ko no ta. 1, 2, 3. Wait tao dire. Ko ni tao din nito pa. Bitaw. Unsa man ka? Manok ni. Amiyate. Manok naman dito bag. Mao lagi. Ay. Akong duda murag Luangan tadi kapita. Eh, hindi tao eh. Luangan dito diri gyud. Dito. Ngati, luangan naman na. Anong may kubag luon? Mahimo lang. Na, malagi mo. Kanina ra mo diha. Muli na ang dami. Saan ninyo nga? Manok ng tubang. Bao bitaw. Kaniya ra mig tinawag nimo. Yung saon manok may mutubag. Binuang na. O man mo kay bao no mga kana ko mga manok da, mga parot man mga kaliwat. Mo nakamao na manabi. Yate. Tang kuyawa na mo ganiha. Siyang gude. Karon pa man lagi mo nga gahapon naman akong birthday. Sige kung paabot yung gahapon. Amay man na mapaliwas ta kay para ka ng mga tuwasunon mong sudaan da ka may mong kaon. May nang wa may kontra nun kami na lang tulo. Sa ito wasunon gud nga. Wan amay gi sobra diha. Gahapon pa to kay gi kung mga diri pala mo. Tagaan mong tagsakbok inasal. Ay wan agod. Wan lagi burot na. Aw kung mao na. Katul lang manok nimo nga mutabi. Mao lang to atong ihawon. Wala naman kay sudan ang nabilin. Ayataon, maluoy mo. Ayaw na. Kay anay kramo man gaya na nga. Inong ihawon. Unsa ka maayo og seafoods na lang atong kuan. Food trip tag seafoods. Kana, may ka na imo na unahan. Seafoods. Pero mo to patag dagat. Hay dagat. Ay sapa da oh. Na daghan ng mga kilaunon mga gusto mong subaunon na diha. Mga batsikol, tamarong, mga lapu-lapo. Na diha. Ngay, nyamat sa rin yung sapa agad. Kaya bulungan, sige na, imo manok mo tabi. Karoon na sapa na sa kumpleto. Yasa sabi mo Mao lagi na ato ta. Atong kuwita, mag ngilaw ta to. Kamu, saman? Kamu nas, kamu. Gire. Ata. Ay, singa na to. Ay, sa suyo pa. Ngilaw ka mo. Ilaw. Mao na akong giingon yung sapa ka. Mo rin ni Des, sa iyo ka ko. Ay, sa kaunon. A few moments later. Ay kuyawan ko. Ay kuyaw. Ako musalig na ko. Ano ba? Wan. Yati ni Rins. Ano mo ka? Mati Rins. Bawa to kong balibo. Sa amin mo gidana, dalaan mo nga. Mura may kuungo ni nakita. Ada kagi ko ano? Mau sa dito ba? Mau siya akong namatikdan din nakita ba? Lain sila kong pamati. Kado ni naabi ni pabalaghan ni target. Di masiguro isda atong makuha diri Rens. Lain hindi nakita go.
Ay sos! Ayaw ang pagkadukadlo ka na! Kay, kanang mga ungo! Kung tuwang gabi diri, nagian ko na eh. Kampad ng dinagan. Basta ako yung kuyog, huwag magpakita yung kanang yung mga ungo-ungo. Kay, naam gani magpakita, kampad ng dagan. Tatuson ko man gina. Kinsa marusaba kayo? Ala, si Rin sa sada. Ang hambog ba siyang mga barkada? Dalawan na ba kining tawhana? Nagara-gara sa nang inaha ka. Ako na lukon sila di. Ginagawa mo. Ako na lukon. Tanaw na tong gara din tawhana. Tanak, chuta. Ay mo sige dukadlok ka. Nauna ng unguran, natusong na. Laro day? Laro day, Rizoy? Araw na. Masinay ka ng kuhan ba? Kumain kayo. Ako'y bahala na. Bawa ito maligo. Asan ang talapita? Ito sa taunahan? Unahan. Hindi. Graag ini hinampak ng dako. Tistingan ginato ang gara ng tuhan na ron. Aron ka. Adupong ko ni tistingan to nung hambog na siya mga barkada nga. Di ko mahadlok ko ka ng mga ungo ko no. Tupong gigin tuhan. Timing kaya kay. May anod na kurtina diri. Hadlok gini na ko ron. Ako ni adlok ko ni. Tingnan tadi ko unsay ko ning natuhanan ni. Kabuangan ko ni. Basta na magpakita ako bala. Bantay bitaw ha. Latuson ako. Bantay bitaw. May Pre, sunod mo. Saan mo? Saan mo? Latuson. Bantay bitaw. Bantay lagi. Sige. Ang kanay mo katuan bitaw. Asa ka dito basta ra mo kitaan kanila ron. Ari ko di. Tada. Mag-practice ko daw sa ako sila pagdalo. Tahu nggak kung sila paghadlok no? Kung ko bandaan arong di Islam ka ilan ko. Sakto kaya naon ako. Usban. Okay na ni. Ari ko tago ko. Naon tuk mahadlok begini mga tawhana ganun. Isa ka. Naay jung pamati. Kay bangon ko. Manday. Ako nahadlok gapon ka. Una lang mo kay Ako balag na to. malibang ko ha. Sunod lang ko. Sige. Sige, pabuto na ka naman daw na. Okay. Sige. Balik na. Usak autong lang. Mana? Sige. Amin na pabot. Natubog usa na iyang lain-lain pamati. Ibangon na kanahan. Ganun rin ko deh. So na kong umo. Aw, antay bitaw na imong latos-latos bitaw. Ano ta pabot? Ba't na kami nitsit lang? Cik sir na ay mo kadlok na. Dito. Paro day? Dito. Cik lagi na dito. Ayo nga. Gulo dai bong na mo kasi palit. Marong diri ay. Po kayo. Asa bida? Da. Kamarong. Run. What's up mga kahit? Karon mga kahit no.
mi shoutout mga kahit og pasensya na mga kahit no nga taod-taod jud ming wa maka shoutout mga kahit no kay busy jud mi sa amo ang mga videos mga kahit no kay daghan ming gipang buhat karon nga mga videos mga kahit og sa among mga gipang edit pod og pasensya na kayo mga kahit nga karon pa namo ma shoutout mga kahit ha. Og mao din ni among mga shoutout mga kahit. Shoutout day ko ni Miyot iyang asawa nga si Ruth aka Romeo Escalante. Shoutout. Og ni kuan po day Sir Panto sir, shoutout dia sir. Salamat kayo sa pagtan-aw sa among mga video sir og sa tanan daing Coast Guard diha sa City of Naga Substation. Sir, salamat sa inyong pagtan-aw sa mga video sir. Og ni kuan po day Inggong, Gong, shout out dra Gong. Og sa akong mga kauban sa dira sa tamaan sa bangka. Shout out ninyong tanan dira. Og ni Pau Pau, og ni Ninyo, og ni Boss Balot. Shout out ninyo dira tanan. Balot. Ay. Pau. Tapos ko nalimtan, shout out po ko ni Michael Labrado. Kel, shout out dira Kel. Shout out, Kel! Way hubog-hubog kila. Kel! Shout out! Oh, karon di mga kahit na ba ko shout out day, gilista na mo sa papel nga ilo. Amo jud yung ipanglista mga kahit kay malimot mi tungod sa kadaghan mga kahit na tingob jud ni. Pasensya na kay mga kahit. Shout out day ni ko day. Lex Rigol, Lianeta. Og ni Iki Tata na no? Ike tata. Iki Tata. Shout out. Og ni ko day, Jerilyn Alfante from Cantauan na City of Naga, Cebu. Shout out! Oh, may ano yun? Atap JTV Home. Shout out! Shout out dia, baitat. Una ba day? Sub JTV. What's up? Shout out! Oh, may ni Kevin Daklan. Shout out. Shout out. Amo nang amigo si Kevin Daklan. Kauban na namo sa among trabaho sa una niya. Suporta kayo na siya sa among mga videos no. Kay sige na siyang tanaw sa among mga videos. Salamat kayo. Shout out. Dapat day. Shout out sa day ko ni Arnel Tempo ug ni Brad Arwen Tempo. Shout out. Shout out to Brad. Shout out, naasa ko yung shout out mga kahit ha. Shout out din ko sa mga trabahante na sa Cebu Southport, Tulay, Manila. Ilabi na sa mga staff o sa mga engineer diya. Shout out. Salamat sa inyong suporta mga guys. Kahit! Shout out! Salamat sa suporta. Shout out Okay lang. Shout out day ni wala day. Mara to. Okay, shout out na lang nako ang akong mga igagaw dira sa Badjan, Cebu. Shout out niyo tanan diha. Sa tanang Gonzaga family. Shout out. Ako rin mo shout out day. Tony Gonzaga. Oh. Gonzaga. Shout out day nga tanan day nga nakailan mo day. Salamat sa inyong pagsuporta na mo, Bayaran Barkadas. Sa katutanang nakaila na mo, hinaot mi nga mo subscribe mo sa among mga video. Mga kahit. Don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload naming video. Shout out ninyo! Salamat sa suporta! Og mao lang sa ato mga kahit og daghan kayong salamat mga kahit. Bye-bye. Bye-bye! Yo!